Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nahala, sige. Huwaton ka na mo, Dinisdan. Thank you! O gusto ko makasiguro nga huwatan ko ninyo. Ubanon ako si Piolo sa amo, samtang mag-ilis ko. Piolo! Tanawagin ko, Piolo, ha! Tana! Robert, ayaw ko guyong na. Uy, ano ni mga pon ako, dili? Dili! Kay uban man mi! Ikaw kung mo uban ka, bahala ka nay. Basta, sa gawas lang ka sa amo mo huwat kay gamay raman kaayo ang amo gipuy-an. Maghuot man ta kung musud pa ka. Igo raman ming piulo dito. Milo, ikayo po sa akong bra. Ha? Katabaghak ba yan ni mo, oy? Nakakita na kagbatanon nga gibugnog tigawang Clover, ha? Wa panay. Karon, makakita ka na gid sa akto kung dili mo pa nabuhian ang bukton sa akong apo. Bugnoon tamang yung karon bata maghaka ka kay naglangan lang yung kanamo. Buhi! Nanay ba? Killjoy ka ayo. Pilo, killjoy ka imong nanay, uy. Sige na lang, uy. Una, gibuhian na ta ka. Ayaw na pagdikit niya, ha? May buhi na gani ko. Hasta pa ba ang pagdikit niya? Dili pwede. Malambahan tamang yung kaining bagron. Nay. Ha? Unsa man? Nay, aysa ha. Ay, gipahay blood ko ining bayhan. Nay, kalma lang, nay. Nagdali ba ganita kay maliit ka na? Langay-langay yun man hinoon ta. Tara! Nay. Robert, ato na mi. Okay, bye. Apas ko di mo sa school, ha? Alo. Na-excite na hinuon ko og balik na mo eskwela. Taod-taod na ba kong undang da? Kay bawa ba ka kuno? Basta. Basta kay bawa lang kumusuwat og mo ihap. Wa na, daog na. Eskwela na. Magdali ko. Mag-ilis ko og dali-dali. Ay, wapar po ko'y gamit sa eskwelahan. Pero, sige lang, uy. First day pa man bitaw sa klase. Magpalit lang kog usa ka ballpen ug usa ka notebook. Ang importante nga may lipstick kong da. Oy, eskwelahan. Ayang dagan, ha. Paabot ako. Nagdagyod tog tigaw si Clover da. Pada pa man unta to ganina nga maglakaw ra ta paingon sa eskwelahan kay duol-duol raman. Mada ra mang lakaon. Pero galangay-langay lagi tong bayhana. Ay, ni high blood kog sayo da. Kuhaan na hinuon ang atusid siyo para pligtian ni. Para baw naman unta to nimo. Nay, naku pabaw ni nay, oy. Onya wa kay recess. Di lang mo resist good. Nakapamahaw masag ko. Paniud to lang ko lahos. Maglantaw kas uban nga mga og snacks. Unya ikaw wa. May kwarta pa masab ko, nay. Ang kita din ako galing kadlawon di ay. Imo namang giintrigar na ko ang tanan. Giingnan bitaw ka nga dili ihurot og hatag dako ang imong kwarta. Imo mang yung gihurot. Mangayo ka lang kung may paliton ka. Kaya wa masag ko'y gamitas kwarta. Pes na anak karon ha. Dinhin na lang tamang hatang og sakyanan. Malate ka na gyud ron. Subong ka, gini mo, oy! Kuyo ka magana ko! Uy, sila si Potensyano man lagi nagsikapitan. Sila gid nay. Kap! May buntag! Isya no. Padagsa na malang kayo kung makakita di mo mugawas sa inyo. Oo. Kaya wala man ko, kuhan. Kabantay ka nang wala man ko mag-aktibo. Kabantay ka na. Asa man day mo si mong apo. Adto Manakaw. Nami lakaw lolo. Mayo kay imong giubanan si lolo ni mo dong Potensyano. Mao gyud. Maayo na aron may makabantay ni lolo nimo. Mao gyud na.
Butan ba ako? Lahi ba to ba? Kamu asam di mo nga nag-uban mo sa lagi mo ni kaning nga bugiro ng mga apo. Ay, Ah. sada. Ha? Kinsa man? Ha? Ikaw god. Naday lang apo si nang said nga ikaw raman. Aw. Kini nga akong kagwapo nakapahambugiro na ako do. Tingali husto ka. Ha, hambugiro ko. Ang bugiro. Salamat, potensyano. Hoy! Ay ko sige tawag po ni siya ano be? Jun lagi ko Jun. Jun, di mong angga. Pero potensyano magyug ka. Jun, di mong angga. Puggi ko lo. Puggi ko. Puyo. Puyo. Ada, puy akong kamod do. Puna puyo dia. Di ko kapugong mo. Ha? Salamat kalo nga na akong lolo. Ug naa si mong nanay kay wapa na. Hayang kung tagag naigo ka sa kumo. Tarong ba? Lagi. Gidaw. Bagay tagamay, malagpot pa kong dako. Oh. Ge. Wa ko sa kung maigo ka sa kumo ha. Gyagin jud ko nimo. Gi. Oh, wa ko sa ha. Sa malo, di jud kang pugong ko lo. Dong, ayaw lang sa dong kay malate na mi dong. Kami sa nang maliit na sad mi. Do, sunod na tabagay do kanang magkita ta sa ling dapit. Dili lang dinhi kay mawawan si lolo nga kanhi Kapitan del Barrio. Oh, sakay na piolo. Ina. Onay. Sakay na usap, potensyano. Ako yung nagsakay. Pauhay ka pilo. Ha? Nga naman. Kaya amo ka rin sikinan. Si nanay may nagpara. Unya, amo man yung pasiruan. Unya, mo sakay man mi. Yung sakay mo sa mi. Pues, wahi ka. Nay, sakay na mo, nay. Kapitan, kamuyo na. Salamat Ay, ako. gamay. Ay, ako lagi una. Ayaw ko kulit akong bukto ba? Bago ni ron. Sige. Da. Hala. Potensyano, midayip lagi ka diha. Nindutan sa daha. Nga nang ikalita mo kung buhay ha? Nagos mo rin ako. Oh, ingon nakabuhian ka. Unya lang yun ka. Unya lang yun ka bagay kita. Unya ka lang yun. Ay, ni Ana. Para lang me. Kadiyot ha, kay manaog me ha. Piolo, tana. Manyaog na sabta potensyano. Ako una be. Nanggulit na sa ka ha? Paunaha ang mga tiguang o pakanaog do. Unsa man ka? Sumuka gini mo eh. Nindutan Galing na ba ka? Oo! Nakanaog na sila! Gina! Okay. Tanawar ako! Nagkaroon na pagkanaog dali-dali ay! Kanit lang! Ikaw ha? Galing na ba nyo ka ha? Ngina nyo agsamo ka? Do, hilom na do kay ni anak tatungod sa eskwelahan. Apo, tana. Manood na ta. Paksit ka ron. Oo, onay. Tanaw sa potensyano. Manood na sabta. Salbakota. Magdungan ta nila ni. Sedes kap. Oo. Gani. Ay, naunsa ka? Kalimtano na basab ni mo si Des. Si Kapitan bitaw ko. Nalimot ka na. Ha? Nalimot ka na. Muna gidangat Ha? na to ini. Hmm? Ay, diha sa Bantay demo ka? sa eskwelahan pa ingon kap. Au! Kabantay ka na. Ay, kung ina nga mo balik sa pag-eskwela kinis potensyano kap. Oo. Akong ipa-eskwela balik. Kiring imong apo. Muskila sa balik. Unsa Ay, man? oo kap. Skwela ka, ikaw? Unya, giuban lang kasi mong lula. Pagkauwaw! Ngano ikaw? Wa sa di kay giubanan sab karon? Wa! Igo naman kong gihato ni Lolo. Kaya may tuyo sa siya din sa eskwelahan. Dili ba, lo? May toyo ko? Oo! Unsa ganito? Hindi. Bakota. Oo. Yato di ka. Kay di unya ka mo sa klase. Ha? Munda na sab ka. Mo pa'y pagsugod. Bangag sa ilong, lo! Ha? Ay kabala ka, lo. Dili na kumundang lang eh. Gadahan akong muskwila, lo. Kung kanang naglakaw pa ingon din eh, maunang akong maestra. Kisabay. Oh. Siya? Maestra siya nining eskwelahan? Yes!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!